Hello everyone. Atong dago ay murag si kuan kay nganong murtang buang katawa lang gihapon bisan tukuan ko no karon daghan ko no kayong mag-snow. Unsay tawag ana? Mag-snow karon, snowstorm, wicked snow. Mag-snow daw mga taas ko no karon, mas grabe ko no karon ang snow. Kuan daw say tawag ana? Magbutang ko battery aning kuan lang parilya para kay na wala naman na ponder naman siya. Sus, butang tag battery. Ni ang battery bantog dadi ay kay na kuan na siya. Gitayaan na. Gitayaan siya. Natayaan na kay tungod sa kadugay ni sa kadugay niya. Kaya na siya ano. Pero kaya na siya guys. Asa man akong vacuum. Akong i-vacuum sa kadiyot. Ano sa ba? Tapos na lang. Kadugay niya ba? Dugay na siya diri sa ato ang kamot. Kaya magamit naman taani kong mag-snow. Magamit ng taani siya kung mag-snow. Drive pa siya kong lips. Magkuhan pa sa kong kuhan niya. Lips. Magtangan na ito battery. Battery. Triple A. Sana mag-work siya. So, nagbigay sila ng battery naman doon. Sabi ko, magpalit ba? In case na lang jud. Kaya nga no, importante ang baterya. O, ang heater. Matug, manta ko. Magnapta ko ba? Kaya nabusog ko sa kong gilutong turkey, lutong nga pansit. Turkey, pansit. Yun, turkey, pansit. Kuan kani siya, useful jud kani siya nga regalo sa kuanan, regalo sa kanang gisponsoran ni Daddy Joe sa unang panahon. Hangtod karon. Regalo nila. Tingnan natin, light na. Oh, ni light na, dara. Light na no. Kuan lang siya kanabang flickering. Itong kuan man. Yan. And then murag kuan guni siya sa mga glasses eh. Yeah, set timer included alarm daw. So timer siya di ko kabasang inahak eh. Ano ko kabasa? Saan siya ni kuan na ni off wala. Claro. Kung ako ituwag iwinani, musiga siya. Hindi ko na po mabasa. Kaya nga no, saan na yun? Hindi mo na ito mabasa eh. Di na ako mabasa. Anak tingali no. Ito nga. Wala na. Mag-freaking man siya. Ito hinahinayon. Ito sana siyang i-opo eh. Kaya mahot ng tag-baterya. Sasiga na siya. Dara. Usa. Hari na sa usa. Hari na sa usa. Sa isa. Sana siya yung ano. Ay. Ganyan ang ating buhay.
atong lambada ato sang kiay-kiay. Nakuan na jud siya na ang baterya nakuan na jud na nabasa sa kuan. Kami sa man siyang baterya. Okay pa ba ni? Basig okay pa niya. Gamitan nato. Basig okay pa siya. Ayaw pa. Okay. Yan siga, wala. Wala no? So, di na siya maayo. Di na siya maayo. Hindi mo siga. Kami balik. At ito makuha ta sa lain mga battery. Ang battery ay. So, napabili tayo ng bago kasi ano, kay sa tawag ano, kay sa tawag ani. Napapalit tag bago para kung pila ka days na wala tayo suga, na atay kuan extra nga suga. Namko yung mga kandila dili. Wala pa man siya nihilis nga kanong mga daan akong kandila na aba din ha. So, wala di jud siya mga kuan kay dugay ka na makuan. Ano? Di lagi siya musigo. Ay ko gingna nga. Kuha na ni siya. Ponder na. Di siya musigo guys. Ano man di siya musiga. Ay cookie. Kuyawan ako eh. Ano rin ka musiga. Hindi naman siya musiga eh. Ato lang na siyang butangan. Kay in case nga kanabang nasa sakit gani musuol sa ang iyahang kuan tantrum. Musuol ni iyahang kuan. Hindi siya musiga, nganong di siya musiga. Tama to bali ba ni be? O di mo siya bali. Mo siya na bali oh. Ana man ni oh. Diba? Positive. Yan. Hindi isa ni siya bali dere. Hindi siya bali. Okay rin siya. Ato lang na siyang ibutang din ha in case nga maulian ang iyang pangutok. In case maulian iyang pangutok, ato lang siya ni siyang kanon. Kasagdahan na nato siya. Kasi mo andar na siya iya. Basta kani siya ni andar na ang kuan. Ano siya? Moji siya ni andar guys. Siya yung gibating ka niya. Ano siya? Ano siya ni andar? Flickering. Ano siya ni andar? Sabihin na mo. Ano siya ni andar? Alisat sa pikas. Kani siya ni andar na ni siya guys. Andar na. Kani sa atong butangan. Hindi naman siya ma-underside. So, kani siya. Ay, kay agoy. Ay. Manghinaw tayo kahuman, ani. Kaya nga, no. Hala. Salang doon. Ay, kabuang dyan sa doon. Kani siya nasiga no. Di siya problema. Di siya kanang saputon. Di siya saputon. Di siya badlungon. Yara.
Di siya badlungon. Kani siya badlungon. Kaning guwapa kay nga. Kuan. Kani siya nga guwapa kayo. Tinggo pa ha. Badlungon kay usa. Anong wala siya ni Andal? Ambot na niya sa yung gibati. Nya kani siya. Anong man sa ni siya? Anong natangtang man eh. Unsay drama ani na to be. Ay ana day. Ano na siya. Ano. Anak na siya. Ganyan na siya, guys. You have to be careful kay makuan. Yan na siya natukuan na. Ganyan na nato na siya. Hagkan. Kaya ano, balik na nato ng kuan. Kanin para battery. Okay, kuan na ta. Para, ay, napadi ay, pisto ng karaan. Pwede ko na human. Ay, narang kandila na ako. Dagan ko kandila. Dako pa kayo na siya. Di na siya mga kuan. So, magbutang ta ani. Ningungon ani nga. Kuan. Nga sa tawag ana. Ningungon ani nga. Upoy kandak ko. Huwag kang mag-ano dyan. Itong butang ng battery. Baterihan na to. Kaya wala na siya. Wala na. Wala. Kuwangan ang battery. Kuwangan tag battery, guys. Kasi ano, maliit pala itong mga battery. Ito lang iting anuhin ko. Wala na yung battery. Wala tayo battery nga gamay. Ahap. Kanina lang ay. Kanina lang akong butangan. Kaya nga kani siya mahal kaayo. Kani siya tatlo. Kani dalawa lang. Dalawa. Yan. Kunin natin. Kunin mo naman lahat sa akin. Matang makapalito sila sa daddy Joe. Bago karon. Kaya para atong butangan ni siya. Dito para sa kwarto. Kani siya kay duha ra man ni siya. So di kay siya kas. O AAA. Yan. Di kay siya kas sa AAA. Yan. Kuan man ni siya kanang timer ba. So kuan. Oh. Nasa naman ding timer ani. Okay, di ko kakita guys. Oh, the timer is right here. On like that. On kana ona. Kana giona nako nya ato ta sa timer para kuan. I-off lang sa nato kay wala pay bagyo. Wala pay bagyo sa kung dagway oh. Patay kaligo, maligo tingin ko no. Interest ka nang wala pa nagbagyo. Diba? Kay kuan man. Kay tawag ana. Sa atong gihatagan og kanang candle light, candle nga stand, candle. Abi ninyo wala ba ko ana? Wala ko yun ana. Ako nagkuha ginana kay ana mo ko stand nga candles. Kaya wala ko nagkuha. Bitay na lang ano. Padala na ko na lang, ibigay ko na lang dyan sa inyo. Hala, di siya musiga guys. Di siya musiga. Bakit? Bakit hindi siya magsiga-siga? Wala siya ni siga. Masay na problema ani. Ay, kanugon na no? Kanugon kay siya. Kung wala dyan siya ni kuan. Tungod kay way takob. Kung ba? Kanugon eh. Asa kan takob ani? Ngita ko na ko dito sa kuan. Napa ko dito silong no? Kaya ano nga na ako ka ng ubay-ubay nga. Candles. Ay. Sip na ako darin. Ako dito sa akong kwarto ba? Kaya ano nga. Kuan. Tanaw na ko kanisya mo. Muandar pa ba niya? Ay, Ginoo ko. Kanibang atong kalaki, no? Mani giingon basta na ay bagyo.
Muna ako magandam jud ko mga kandila. Mapalit jud ko mga kandila kay ngano kandila is very important jud kayo. Og kanang kuan. Ay, unggoy kanda ko. Ato ko nung i-try ni siya nga kaon. Kaning i-try na to ning usa ka baterya diri. I mean yung cover ba, baka ang cover lang no. Ang kinahanglan. Basta ang cover lang yung kinahanglan ba. May mura musiga siya. Di man siya mo kuan. Di man siya musiga jud. Okay. Dili na siya musiga. Bakit? Dani anda na. Nagkuan na. Nagsuno na guys. Kasi mula ka ako magpakuyog kung dadidyo before mo start ba ang kuan. Before mo start ang bagyo ba. Palit ko ubay-ubay nga battery. I mean, kandila. Uy, under sad, uy. Ano gutang ka? Say, oh, dara. Under na siya. Biatang ibutang siya og sa kuan. Ibutang na to siya sa lain nga estasyon. Dara siya dire. Under man to. Ano man to siya? Oh, ibutang na rin sa skilid, guys. Ato rin siyang ibutang sa kilid di ay. Ano bang ako lang siyang ibutang diri sa ako sa sinang i-off. Kaya nga no, i-off sa nato. Siya siyang i-off. Diri. Ay. Tantang. Nadiring kandila na igagmay diri ang buton sa siyang kuana. Ato kunta sa silong. Kung naapabakoy ko ana nga dito. Butangan og kanang kuan. Lamparilya. Ay. Sa garage porti yung tugnaw sa ginahan. Driving ka tugnaw. Ano sa mana din ha? Ay. Saan to? Ay, akong kuan. Ang saingan ana ang kuan day din ha. Ang aking ano kuan din ha kasi tawag ano na bang kuan saan man to wala na din katurang dito na asan dito kung uban nga katong butangan na baterya naato siya dito wala ato saan nito kuanan kay ibutangan ako ning kaning kuan ba kaning dirin dapita kay para ang katugnaw niya di siya mo kuan di siya mo halok ay nanatag kandila diri nagandam na tag kandila sa kandila din ha ni kandila itong giandaman butangan ba kanina ko baterya man di battery ba ni? Hindi pa pagad ba? Ano sa guys ha? Nasa gay ha? Kuan sa mo din ha? Kanang sa tawagan ni. Ano siya guys? Ay, okay kanda ko. Buwan ba ay? Kanang hugas ko sa akong kamot. Saan naman ini? Andar na ka? O siya ba? Or guba ng imong kuan. Charger. Nakuha sa gudari sa charger. Ano yung kuan? Ay, ginoo ko. Saan mo? Hindi siya mo-kuan. Hindi siya mo-charge guys. Mga relo-relo kasi kanina itong gamitan din kanito itong itry ni siya kaya ano kanina siya dili siya mo kung ano siya mo charge don't know why ay di siya mo charge ni siya ano sa may kalaki ano sa may problema di ay nato
Na di mo ito mo charge. Kahit konting pagtingin kung nanggagaling sa'yo, ang labis ko ng ligaya. Kahit na ikaw ay mahal ko. Ato sa nang i-charge siya. Murag wa siya ganahi. Magkuan sa tamag, hugas sa tong kamot. Babay ka.